sabot kayo doon. Eh, hindi mo sabot. Kan mo na muyuto. Uy, hait na ha? Hait na, hait. Problema anak karon. Way sundang nga dako. Buko mo niya. Okay. Ino sabot. MM. Hello. Bye-bye. Hi! Bye-bye. Nya tumang busi. Diyos ko guys. Anggi. Ayang sundang ay kutsilyo. Mabuak bang ka? Di siguro mabuak ha. Bright kayo. Wala nagdalag sundang. Bagay. Ay, Para bye. mo tira may tuyo. Kutsilyo among dala guys. Busa dito. Unsa guys? Ubos kaayo. Sige lang. At least na ako. Daghan me kamunting kahoy. Ang katawas Uy, malagsik na. Ay, una niyan. Iti. Kadug. Kadug. Hoy urod. Nabuno ba? Noon sa maray mo botong. Pagdala-dala lagi. Kutsilyo undang. Sundang. Sama na na. Kamay man na imong sundang. Da, balik kita na ito. Mukha mo kita sundang. Lamisa oy. Oh, Dos. Ihong ini. oh, labi ay, Boy. ito ba?